kay si Jaira ang niadto sa Siargao di ato may aling si Puro mo may Mata. nakadto. So kay wala man nakadto si Jai, ako na lang siyang ipa-feel og Siargao diri sa Butuan. Wala mo kabaluan no nga makapil mo og Siargao diri sa Butuan. So karon kabalo na mo, makabalo na mo nga naa diri ang Guyam Siargao Cafe. Nganong guyam daw na siya, Jai? Island na siya sa Siargao. Yes, isa sa mga island sa Siargao ang Guyam. Jai, isulti na Jai kung asa nila mapil ang Siargao diri sa Butuan Yes, City. ma-feel ninyo ang Guyam Siargao Cafe dinhiya atbang sa ama sa pareha subdivision. Pagsulod ninyo atbang sa ama pagsulod. Lingi mo sa wala. Pag lingi niyo sa wala, dili pa na mao. Okay. Ikalima di ana nga building, mauna dayon ang gitawag nga Guyam Siargao Cafe. Tapad siya sa Entino Building. VCDU Building ni siya, tapad sa Entino Building. So pareha subdivision, pagsulod ninyo, walay laing nindot ang place nga tanawon kay mag-capture dahil ninyo hanguan. Aesthetic. What's aesthetic? Aesthetic ang dating ba? Yung ka aesthetic. Aesthetic. Ganahan mo diri kay mga aesthetic ang dating, mga aesthetic. pictorial. And na sila kuan dito Jai ka portion nga pwede mo mag-pictorial. Oo, murag Na yung mga unlan nga burger. tayo mga dulaan din. Hindi mo matulog. Ay, Naa sila yung rice meals, burgers. o quesadillas, beverage, snacks, diniya. So, una tas rice meal. Ang among i-order is beef teriyaki. No, beef teriyaki, mauning ako ang nasa ako ang table karon. Sa ako table, sa ako atubangan. And that is pork steak, mushroom, quesadilla. Ay, Ang iyong flavor is cheesy beef quesadilla. Breast barkadahan bundle meal. Jai, napod sila tulong ka klase nga burger. Yes, nasa ay tulo ka klase nga burger mao na ang gitawag nga. Jai, ang burger nila is homemade. Yes, homemade. Sila ragid mismo ang nag... Yan eh, homemade gano. Ipangalan nila ilang burger sa mga island. Yes! Ang ilang tulo ka burger, pangalan nila sa mga island. So, naman tayo gitawag nga Naked Island. Ang ilang burger, Naked Naked Burger. Tapos, namay gitawag nga Daku Burger. Namagoy Daku Island dito sa Siargao. Napod sila Guyam Burger. Yes. Pero dili siya available karon. Di siya available karon, dapat among natilawan ang guyam. Kaso dili man siya kuan pero daghay available diri nga food nga feeling namo di na namo ni mahurot ni sa bisag habahab siya. Nagpataka kami order. Kung nakita ninyo maka-in love ang mga nawong. No, so Lami man gud siya. nga na ba na basta ang nawong gwapa, in love din ka. Ug syempre Jai na sila yung nachos. Wala ka gets. Ay. So syempre ang halo-halo sa kayong Hindi pagdugay. mawala ang halo-halo no. You know, look at No, di ba? Di ba kasagaran halo-halo kay katong pinasexy ang ilang kuan? Ang ilang straight more kag mo ilang og kining something na coffee. Pero kita man ninyo, di ba pundok? Murag nag-awas-awas. As in Jai no, wala gid siya gitipid. Yes, Jay, wala gitipid for only 99 As in pesos. tulog gid siya Jai. Ganit, Jay, halos nahilig sa sabi na ko tira. Di ba niya na wala ka tanong. Ay, wala pa rin, wala pa rin. Mo nang ilang ice cold bro coffee. Yes! Sige. Murag ani, sweet. Walang bro sa Jay kaya. Hindi pa crispy nila. Lami. Kabalo mo ka nang hilom eh. Kapag lami, di ba? Di ka Shock kapag na sa kalam. Kaya nga, Ma-in love na ko. Ay, dali rabang ko ma-in love. di ba basta malamian ka, makahilom ka? What? Ay, malamian ka taon ba? So, ang challenge naman kung mahurot naman ni Kron. Beef teriyaki. Bye-bye. Pork steak. Ayan. Lami. Sauce pa lang ulam na.
Yes, Jay. Surot ni mo pula Kadi po, sa Jay, kalas, lamig ani. po ang gravy. Gravy, ani ang lamig. Siyempre, mo niya itong creamy cheese na sauce. So, let's try it. Of course, nakita niyo creamy good siya. Mas ma-feel na ko murag milky. Milky siya sa kuan niya. Ang cheese good, no? So, Jay, mo niya ang ilang salad sa Wow. pork steak. Wow. Laman. Sir? Ay, thank you. Na-shock me, sir. Na-shock me. Napad, ay basig. Basig kabayan kami. ani. Basig. Oh my God! Na-cut ang among pagkaon ni Zay kay Na-overwhelm. oh, na-overwhelm ang among mga heart. Kabalo ba mo? Tagaan hindi lang og sisig. Tanaw ko sa sisig. Wow! Pork sisig. Pork sisig. Thank you so much Thank you sa so Guyam Siargao Cafe, no, sa owner sa Guyam Siargao Cafe tungod kay syempre, ilatang gihatagan, ipatilaw sila ang pork sisig na nakahindot ni Zay, dili lang puro maskara, kundi na apoy liver. Wow. Pork liver. So, liver lover boy. Wow. Ano nga na It's ba? liver lover. Boy. Yes! Wala na ba? Ay, sorry. Ano? Ano dapat ka na? Dapat pag magtilaw ka daghan. My God, naapag yun. Naapag yun, my God. Napay something. Feeling na ako kay manghugas ko karong plato. Ay, sorry. Pili na ko dito may kauli. Mango Graham Shake. Grabe na gyud kayo. Iba din na naman. Mga kalambo, my God, dili na mo mga aon ha. Mga kalambo, dili na mo na ipahambog sa inyo no kay gilibre mi. Dili gyud mi magbakak pod nga kung makita ninyo tanawa ra pod halos mag-awas-awas. Tanawa ra pod ang halo-halo na Yes. Oh, di ba? Oh, di ba? So mga kalambo no, saan mo? So halos din nimo uyugon kay mayabo na siya Jay. Gamay lang ang uyog nimo tagak. So ay sa nag-uyog-uyog. Tilawan na tong sisig nga na ay liver. So kini mo ni liver no makita niyo liver lover boy. Aw. It's liver ibutang na to ang sili kay mo man naka-dog bida. Nindot ang twist nga na liver. No? Karon pa ko try og sisig nga na liver kay kasagaran sa sisig maglagot ka usahay kay instead nga maskara ang ibutang humba. Tumantay ka na. Kanang na yung mga tambok-tambok butang naglagot ko. Ay, sunod na maglagot. Pinakata. Kung gusto mo mukaon og sisig, ani mo diri sa Guyam Siargao Cafe. Bagay pud ni As sa mga in, tanan nila giserve jay kay mo wala gyud siya kitipid. bagay pud ni siya Jay sa mga habahab sa manato. Ay, Personal naman dayon ka. Kitipid. Wala kitipid, di ba? Place na po na itong hisgutan, no? Yung gutan to nga, nindot kayo, no? Very warm and kita mo siguro mo sa lighting niya. Tapos, plain ra ba? Simple ra kayo ba? Simple ra kayo. Wait, tapos lang nakabilib na amaze me ni Jai sa mga like this wood Mga na mga bangko. something kung kinilang itawag nga ang ilang number tanawan ninyo di ba o wala siya gisulat gigon giukit gyud siya Grabe ang effort dun. grabe ang effort murag dili ikaw Jay ilaharan ning twist no ilaharan ning idea nga isagot ang Original liver. version nila jay. Og ang batikulon tawag niyo sa batikulon batik batikunoy oy Surigao doon batikunoy Sa ako dire, Batikulon. Batikulon. Ato ning ayaw pod buuha Jay pagkaon Jay. Ay, Hala, wow. mo ni siya gitawag nga unsa pa ganito? Quesadilla cheesy beef. Cheesy beef. Cheesy beef. Cheesy beef. Meron siyang torch na shawarma ka na ba? Ah, okay. Sino ba Jay? Jay, may kain. Tapos iniligid mo mambayad rin, puro lamig, madayon dire. Na-shock ko. Anyway, no, ang among pagka-discover ani kay nilabay rami. Di ba, gaya na. Dito kami naglaag-laag mi dito. Nangita mi og kananan. Nalabyan na mo siya. Kay, grabe mo gud ka-attractive sa iyang mga suga. Oh, so natingala natingala mi mi sa actually nakalabay na gid mi paglabay na mo. Lapas na mi. Murag na kananan dito. So pagbalik na mo,
Kung gitry dahil na mo. Then, wala na po mi naka-atras tungod kay nindot ang ilahang pag-welcome sa amo Yes, very Diba? accommodating kayo sila. Pagsulod na mo din niya, of course, gipansin dahil mi nila, ma'am. Oh, bisag dili ka pansin-pansin si Jai. Ay, Sa di kayo may mga itsuraan. ikaw ra? Ay, sorry. Grabe ang cheese overload, Grabe ang no? pork kill. Maraming nachos cheese Pork overload. ba na Beef? Beef man na order. Oh, beef. Ang tinuod yun mga kalambo, no? Dili man ako ang habahab siya. Siya. Murag gipakyaw na mo actually ang kuan, ang guyam kay kamera. Pero nasa kilid ang mga tagiya. Yes, nahurot na namo ni Jai. Ang last bite na mi. Og magtimi karon og napulo ka Bayo 50. Oh, Bayo 50 Ay, gyud grabe ko daw ka full. Full. Sa Bisaya, Jai? Puno. Ah! Last bite? Ayan, flex. Nagkaon ako. Kung gusto mo bang affordable, lami o nindot. So, Og nindot nga place. Nindot nga place. Pwede sa mga mag-uyab. No, bisag Pwede mo estudyante mag-date. pa mo maka-afford mo din. Yes. Okay, very affordable. Kung dili kamahayan yun ang ilang food. Yan eh, 129, 139, 149. Lamit pag yun. Sa kadaghan yun nga, food nga mong i-order. Tungod kay, nagdaghan lagi bago. Tapos sa side sa kung ano, nakanindot pa ni kay homemade ang uban na food nila nga i-offer. Kanya pag may tag homemade, para sa ako magod pag homemade, clean, by heart. Yes. Modeng lami. Oh yes, Zay! Dako kay tagpasalamat, no? Yes! Sa mga tag-iya, aning Guyam Siargao Cafe. Unahon na nato si Sir Joseph o si Ma'am Laurice. Yes, thank you so much. O si Sir Christian o si Ma'am Bunch. Hi, Ma'am, Sir. Thank you. O syempre, Zay. Kang Sir Cyril o Ma'am Nympha. Pasensya na kung Yes. itanaw mo dito dapit ha. Kaya dito ang kudik sa... Thank you so much, Ma'am, Sir. O syempre, napa may mga umabot nga kaon video vlog. Ayaw kalimot. Piribig dum-dumi. Nga! Salamat!